So, hello time! So, for today's miniserie na po sa atong vlog, no? To, tanawa, unboxing na po sa day. Ang yung ayaan day, nagasigila og Shopee. Sigilan tanig order day. Wala na tayo kwarta day. Sa itong panty day. Wala na tayo kapalit day. Bisa nangagisi na itong sakangan day. Og nangayat-yat na itong mga garter day. Halad day. Nagsig Shopee day. Pero dili na ba panty ang ipalit day. Ang bota na niya day. Gastador kayo day. Pero di na kuha day ha. Di na kuha day. Sa kunang mama day. Sis, mga gamit na sa balay day. So, mo today, makita ninyo, day, sa ako ang gipost or ako anong gikuan, day, itag binagsa ko na siya, day. Nice kayang tila, day. Dili jud ka mahayan yang tila, day. Unya, day, mahappy jud ka, day. Tungod sa imong makita, day, maka-heart-heart sa eyes, day. Ma! Dala, ma! Oh, ziplock man siya, ziplock. Katong dagmay mama, ay tindot kay ma, ziplock ma. Isod og ziplock. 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 Tang tang. Ayo ba? Ayo ba? Kita daw. Dai. Tapi sa akong naman. Asa? Oh, jeez. Ano? Wow, ganito. Dala ma, sit mai. Cara. Cara. Sit. Ulan. Sit. So, sit. Ora. So, dili ka. So, dili. Ziplock. So, dire. Day, tanawa, day. Oh, nagamanaman unboxing ng ayaan, day. So, ako na siyang gitaod, day. Tanawa, day. Nice kasi quality, day. Itaod sa lingkuranan, day. So, set na siya, day. Nice kaya ang lingkuranan na mo og sofa na, day. Grabe, day. Makapawaw ka, day. Sa ilang tila, day. Grabe. Kuha na siya, day. Kanang flexible na siya, no. Kanang garter siya. Baka nandili ka mahayan niyang quality, day. Kay, nice gid kay siya, day. Ang muhang lingkuranan, day. Grabe, day. Mura jud. Brand new, day. Pero cover, day na, day. No, barato na kayo na ang cover, ana, day. Dili ka mahayan ang presyo, day. Unya, day. Tanawa, day. So, ni-proceed na po kong sofa, day. So, tanawa mong sopa day, pitinaluyag na ang day, no? O, nagarat na day, no? Guba na kayo nagdaong day, no? Pero, day, tauriya na day, o, dikit ka mahayan, day. Kay nice did kay siya, day. Murag yun siya, brand new, day. Tatanawa, day. So, di na matabang na ako ra usa, day, no? So, kita patabang, di ko mother, day. So, mga na si mama, day, naka-orange mo, day. Murag mo, day, siya nag-set po sa iyahang kuha, day. Oy, sa iyahang sofa, day. Hinidyo tagtabang, day. Sao na lang, day. Di na ito makaya, day, kay na. Sakit na itong hawag, day. So, tanawa, day. Grabe, makapawaw, day. Makapawaw sa mata, day. Makapawaw, grabe, jud, day. So, kami tuloan na, day. So, ang ilaluman na niya, day, is na siya higot, day. Para dili siya mudagan ba. Imuha na siyang higtan, day, sa ilalom. So, kung ano ba na amua, day, is ka ng artificial ba. Kanang pagkabutanga, day ba. Dili ba ko totally gud ibutang na siya. Gud tanaw lang quality kung parehab kung iyahang kanakon ba is kuan ba nindot ba ang iyahang kanakon isakto ba. So kana siya day stretchable kay na siya day. Unya day masuksok na siya day nam siya murag styrofoam nga totoy day ba nga tag-as good. Mo na siya isuksok para ma-fit ang imuhang sofa day. So very nice kay na day. Very nice kayo na day. Wala na maghihuman ang tanan day no. Og higot sa alam day no kay kuan ba na day. Di ba na pure gud nga. Butang na day mo na nagsuwayan day. So tanawa day ang quality day. Grabe makawaw day. Grabe day makapanindot sa mata day. Murag brand new ang amuang sofa day. Nakita to ninyo among sofa day is ang ganang kinadakan day is nagagurang mo to day makita na itaw ang kahoy sa ilalom day kay ang foam ana day nakuha man na day ang spring ana niya day murag wa na siya ginahin mo tuyo day ni ok ng spring ana day pero day wa man tay budget ka palit og sofa day so atuan na niya po na siyang gidaginot so mao na day ang quality niya sa tag-usa niya day grabe jud kay iyang quality very wow maka-amaze ang presyo barato ang presyo ana day dili ka mahayan ang presyo ana day kay dili siya mahal kaayo unya nindot po siya day kay na free shipping ko day. Quality day no nakita ninyo day nice super nice day. So ayo kalimot mo og subscribe sa akong YouTube channel day nga. Enjoy vlog day og sa akong Facebook page day. Ayo tan mo kalimot day para updated mo sa akong mga videos day. Daghan akong videos day wa pala na ko ma-upload day kay busy pa ang madam day, busy pa day. So thank you for watching day. Bye. Be kind.